We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso, og let's welcome the month of June with full of happiness and optimism. Og sa atong pagsugod-sab sa atong new season, sa atong paboritong morning kabanding. Wala na hilain pa ang At Home with GMA Regional TV. Di ba, Sai? Tama ka na, Jill. Kay karon ana kita sa atong 5th season. Og salamat mga kapusong Mindanawan sa inyong pag-uban kanamo matag adlaw. Dagan pa ta mga istorya og kalingawang hatod alang lang kaninyo mga kapuso. O gani karong buntaga, atong makauban ang iladong online makeup guru sa Misamis Oriental nga si Bea Akdal. Well, Sai, no? Di na gid mawala ka nato ang atong kahilig sa pag-picture-picture, di ba? Bisan asa, hala pwesto, smile dayon og picture na. #relate mash mga kapuso, di ba? Og usa ka Mindanawan ang naila online tungod sa maka-amaze niyang photos nga gamit lang nga mga simpleng butang nga makita sa palibot. Siya si Kenzie Ponce. Og sa best talk, makachikahan at senior resi, si kapuso actor Jake Vargas. Mga kapuso, alang sa mga mahiligon mag-bake o dili baka sa mga mommies din nga nangita nagpang merienda ideas. Well, perfect na perfect kining atong itampok sa Kumbira Express this morning. Kay easy to prepare na. Dali lang sa makita ang mga ingredients ni ini. Agree ko diha, Jill, kay ang main ingredient ni ini kay mao ang banana o saging. Bitaw mga kapuso, tudluan kita ni Chef Jessa May Balili sa pag-bake og special banana cake with choco chips and cashew nuts. Maayong adlaw mga kapuso. Sundan na nato ang pag-mix sa tuang special banana cake. Ug mao kini ang ato ang mga ingredients. We have here all-purpose flour, baking powder, salt, brown sugar, baking soda, and vanilla, evaporated milk, egg, and oil. And then banana essence. Mix na to siya. And itong banana essence. Mix lang din nato siya gamay. Then mix na rin nato ang atong flour.
or 45 minutes. Mga kapuso, aniya na ato ang lamiyang special banana cake. Sa mga mahiligon magpa-photoshoot, dili baka mag-picture-picture diha nga side. Di na kinahanglan nga mugasto pa og bongga aron i-achieve ang dream photo. Tungod kay bisan low budget o creativity lang, sakto na. O karon i-share sa tua ang mga tips to achieve low budget yet unique ug bonggang photos. Ato makauban ang photographer luyo sa trending ang mga picture karon online, si Kenzie Ponce. Good morning, Kenz, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning po. Okay na kayo, sir? Well, excited na kayo kung makahibalo no kung saan pag-take og photos o pag-capture nga pinabongga o pina-instagrammable good. Pero unang-una, Kenz, trending karon no sa social media ang mga unique concept nimo sa photoshoot. Pwede ba rin mo ma-share sa mua, Kenz, kung paunsa ba rin mo nasugdan ang ingani nga mga konsepto? Nasugdan gina, sir, tungkol sa pandemic kay kami kay mga beginner nga photographers, sir. Gahuna-una may og bag-ong concept nga unique siya. So tungkol po sa kapobrehon sa mga lugar, nakita na ko nga urag mingaw jud kayo ba. So nangita ko pamaagi, sir, nga biskan ingana siya nga ingana lang nga mga butang, mahimo na to mapa-unique siya, mapa-impress na tong ubang tao, makasundog sila sa ingana nga idea. At the same time, maka-save sila, sir, ba kung gusto sila mag-photoshoot sa ilang mga babies or uban pa nga photoshoot. Unsa ba nga mga events or mga activities usually ka ginakuha is si photographer, Kenz? Gashoot ko og wedding, depende, sir. Tanan nga event ata, basta kailangan sila og photo documentation, pwede kayo ko, sir. O, interested po ko mahibalaan, Kenz, no, kung kinsa ba ang una ni mga model sa imuhang unique photoshoot o unsa pod ang kining konsepto o istorya sa moong picture nga imuhang gipagawas? Una gid, sir, kay last time katong na trend nga couple, ako gyapon nagpicture ato, then karon natsambahan pod katong naibata nga nairo nag-pick nako, tsambahan gyapon nga nag-trend. Then sunod-sunod na gid akong post karon naka-trend na pod siya. So nakahuna-huna gid ko ana, sir, nga ingana akong gi-post para maka-inspired sa uban pod ng mga beginner nga photographer, at the same time sa mga family nga gusto mag-shoot nga maka-save sila sa mga gamit, sa mga props. I don't think chambar to, Kenz, no, but destined gito siya nga mo trend online tungod kay nindot kayo ang konsepto ingon man ang pagkakuha sa mga photos. Pero paunsa ba nimo, Kenz, nga gina-conceptualize no or ginaplano ang kining mga gamit nga gamiton, ang mga props ug ang character nga i-portray sa imong subject? Nangita jud kog kanang concept nga murag dili pa kayo bunog bitaw sa pananaw kay kasagara man gud karon ka-imita sa mga butang nga mura bitaw nasa Instagram mo nang gina-copy nato. So ako nagpalahi ko kay para maiba naman. The same time maka-save ta na wala mismo'y budget nga magasto. So akong plano, nangita ako mga concept, gipilian ako kung unsay pinaka the best sa ako lang. So mo to, ako na yung gi-try og shoot kung okay ba siya. So natsambahan ko, daghan na nalipay sa akong kuha. O isa sa mga very cute good no nga subject nimo katong bata nga naglingkod sa kining balas o na siya murag kaning pala. Mao to akong isa sa mga napansin. O paunsa ba to nimo gi-conceptualizing ato? Nakakita mang bugbog balas god, wala sa akong unang-una nga picture ato. Pagkakita na ko sa balas nga nagdula-dula ang bata dito usahay atong balasa to, nahuna-hunaan ako nga pwede man siguro nga himo no props ang balas. Na-achieve po na mong goal kay suportado po kayang pamilya kay gagaw ram pud ko to yang ato nga bata pod. After 15 minutes, mo to ang resulta rin namo. Wow naman, pero kabalo ka no, very trending na to, daghan kayo ang na-amaze ato na photo. So tinuod yun ay nga, tanan mga gamit sa atong palibot no, magamit yun nato, nga mahimo siyang excellent product no, o butangan lagi nato og dugang creativity. Pero luyo sa imuhang mga pinasahi nga mga concept o mga trending photos online, Kenz, paunsa ba ka nagsugod isip usa ka photographer? Na-influensyahan po ko sa akong magulang na nasa Davao karon, isa na siya ka pro photographer pod. Usa gid nga rason pod makakwarta gid ang photographer. Nakita pod nako nga malipay pod ang mga tawo nga makita silang picture bitaw. Kana nga moment na freeze namo, napakita sa ila, nalipay sila. So kana nga impression o reaction mo ni naka-motivate sa ako para mahimong usa ka photographer. Sa pagkakaron beginner pa pero basin day puhon, bulambo-lambo atong photography skills. O what do you think, Kenz, ang kining elements no sulod sa photos nga mamahimo siyang
patok online gyud sama sa imuhang mga ginabuhat? Una-una, dapat original jud ka sa imong gina-picture. Although naay gamay nga imitation, pero di gyud completely nga imit gyud siya. Then ikaduha, facial expression. Kay kining yung bata lisod jud kay picturean gyud kay langas kayo. Napoy isa nga dugay kay minahong magpicture kay muhilak pa, magdula-dula pa daw siya. Pareha atong little Tarzan. Di na mo katawa. Moto lingaw kayo der although kapoy usahay, pero makalingaw jud kayo siya. Samot na daghan pug nalipay sa among nabuhat pod. Na-inspired pod sila. And now, Ken, so sabi mo hang tips nga mahatag alas sa mga kapuso no nga mga clients or mga buot pod maka-achieve o ga atong sama sa mga trending photos nimo nga na-capture ingon man pod sa mga aspiring pod no nga mahimong mga professional photographers soon. Ang puhunan lang yun kay diskarte. Ayaw na pag-matter kung unsay mong kamera, mapa-cellphone man na or mapa-DSLR. Ang importante na kay diskarte, na po kay originality, og salig sa imong talent, ampo-ampo lang yun po. Para i-bless ka sa Ginoo, tagaan ka og maayo nga concept og unique nga concept. Wow, what a great advice, Kens, no? Daghang salamat for joining us this morning ug continue to capture the best and unique photos sa atong mga kapusong Mindanawans. Amping kanunay, Kens. Salamat, amping pod mo. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan and good vibes ang dala sa best talk kauban ni Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, RJ! Good morning mga kapuso! Welcome to Best Talk. Kadang butaga ato ang makauban si Lucas sa GMA Afternoon Prime Series na Ang Dalawang Ikaw. Wala pa kundi si kapuso actor Jake Vargas. Maayong butag, Jake, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na and what has kept you busy this past few days? Okay naman po. Hello po mga kapuso. Maayong bungtad po sa inyong mga kapuso Mindanao. Kamusta po kayong lahat? Ayun. Kami po, dito lang po kami sa bahay. Rest day po namin ngayon. So, yan. I'm pretty sure na matagal-tagal ka na rin since your last visit dito sa Mindanao. Meron ka bang any memorable experience naman throughout your visit, lalo na sa mga mall shows natin? Oo. Yung salubong nila sa akin sa Mindanao, sobrang, alam mo yun, nakataba ng puso. And sobrang dami nating kapuso dyan. Kaya nakaka-proud talaga. Ayun. And we miss you here. Hopefully, if time and travel permits, makabalik ka ulit. But ngayon, Jake, alam namin na sobrang galing mong actor and you've done a lot of projects already. And this year, you're gearing up for another new project naman, Ang Dalawang Ikaw. Can you tell us more about what this teleserye is all about? Ang Dalawang Ikaw, ang character ko dito bilang Lucas, bale assistant ng psychiatrist na magkakagusto kay Mia. Napaka-challenging ng character ko kasi ngayon ko lang siya gagawin. Ito ba yung first time mo naman with working with Rita Daniela and Ken Chan, Jake? Hindi naman. Nakatrabaho ko naman si Rita dati. Si Ken, kasama ko dati si Ken sa Walang Tulugan. So, nung nagsama-sama kami, talagang parang parang magkakaibigan, sobrang gaan sa eksena, bawat eksena namin, ganun. Tingin mo ba after working with several projects prior to this one, tingin mo nag-mature na ba kayong tatlo? Ano ba yung kaibahan in terms of atake ninyo sa mga characters or roles ninyo sa teleserye? Feeling ko, nag-mature na kami sa mga role namin kasi dati mga tweetums pa mga may love team. So ngayon parang iba na yung binibigay sa amin ng GMA. Baga, challenging na talaga yung role sa amin. And sobrang nakaka-proud kasi nagagawa namin ng maayos. Kumusta naman yung samahan ninyo sa tapings ninyo, lalo na with your director, with your co-stars, lahat ng mga nasa set? Kamusta kayo? Sobrang happy lang sa set and sobrang gaan. Parang naglalaro lang kami kahit na sobrang bigat ng mga eksena namin, ganun. Sobrang enjoy lang. Alam ko pinaghirapan ninyo ang every scene ninyo sa Ang Dalawang Ikaw. But you think ba yung mga, lalo na mga kapuso natin dito sa Mindanao, pag nakita nila ang teleserye na ito, ano sa tingin nyo yung pinaka matututunan ng ating mga kapuso? Marami sila matututunan. And yung mental health awareness natin, syempre, kailangan ingatan natin yan. So, kailangan nyo siyang panoorin talaga.
At abangan namin anong gagawin ni Lucas, no? Sa tambalang Ritken. Abangan nyo yan guys, kung ewan ko ba, kung kikiligin ba kayo or may inis ba kayo sa akin, ganon. Marami kayong aabangan guys. Sobrang matutuwa kayo sa dalawang ikaw. Congratulations in advance, Jake, at excited na kami na makita ang dalawang ikaw. So please invite also our kapuso dito sa Mindanao na anbayanan ang malapit na pag-air ninyo ng mga pilot episodes ng bagong teleserye. Please go ahead. Hello mga kapuso, sa mga kapuso natin dyan, maraming po salamat. Sa una pala, magkapasalamat na po ako sa inyo kasi kung paano nyo suportahan ng GMA, mga kapuso natin dyan. Suportahan nyo po ang lahat ng show sa GMA. Siyempre, ito pong dalawang ikaw. Ako guys, panuorin nyo po. Malapit na. Suportahan po natin. Nandito po si Ken Chan, si Rita Daniela, si Dominic Rocco, si Marco Alcaraz. Directed by Joron Monroy. Abangan niyo po mga puso. Maraming salamat, Jake, for making time for us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po. And that was Kapuso actor Jake Vargas. Tutok lang mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sakto alang sa mga babae o mga mahiligon sa pag-makeup ang atong spotlight karong buntaga. Sanglit atong makauban ang usa ka professional makeup artist gikan sa Balingasag, Misamis Oriental ug tudluan taniya og mga basic nga paagi sa pag-makeup aron ma-achieve ang inyohang dream looks. Ato makauban si Ma'am Criza Jobea Akdal. Ma'am Bea, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon diya sa Balingasag? Good morning, Cyril. Okay raman mi diri pod. Living the life. Sakto gyud ka Bea, no? Living the life ra gyud ta karon nga aduna pay pandemya. Og syempre, sundon ang health protocols. Pero ma'am, di ta magdugay, no? Paunsa ba nagsugod kining imuhang pagka-makeup artist? Cyril, I really honestly did not expect to love this industry I am in. Kay mismo ako, wala gyud ko knowledge sa una about ani. It really all started at tong time nga naiapilan ako mama nga awarding ceremony sa isa ka specific nga lugar nga wala gid mi kaila maskin isa. So we both decided nga to buy basic tools og makeup lang and apply lang kung unsay nahibalaan gud nga i-apply. Then after that, people started noticing my works and wanted me to do their makeups. Also, kay ganahan sila sa akong style. Siyempre, Bea, sukad nakadawat ka og mga nindot nga feedback, miagi pud ba ka og mga trainings aron mas mahasa ang imuhang skills? Yes, I took makeup class at Makeup Science Asia in Manila and attended few workshops from different professional makeup artists. Nakatabang siya sa ako in a way nga mas na-broaden akong knowledge sa makeup, mas dagan ko nahibal-an na techniques and strategies sa makeup. Ma'am Bea, can you discuss a little pod, no, kung unsa pod ba ang mga imuhang natun-an sa maong training nga imuhang mga naapilan? Kanang mga color wheel, saon-saon nimo pagkuan sa base sa skin tone sa isa ka tawo. Kay dili man ka pwede lang nga magbutang lang, which is dapat makabalo ka sa mga tone, undertone sa isa ka tao. Ma'am, sa imuhang tanaw, unsa ba ang anaa sa makeup nga nawili man gyud ka ani, no, og karon nga gihimo gyud nimong propesyon nimo? Nagsugod siya atong time nga gaka-appreciate nako sa mga tao sa akong mga gipangbuhat. And dito nako na-realize nga I love making people happy by making them beautiful in my own ways. So na-inspire ko nga in a sense nga ang makeup na ang akong stress reliever. I really love what I'm doing nga to the point nga ang kapoy sa ako a fulfilling og makahappy na kayo. Di na ta magdugay mga kapuso, no, sanglit ipakita na ni Ma'am Bea ang iyang skills sa pag-makeup. Ug siyempre, tudluan po taniya sa mga basics sa pag-makeup. Ma'am Bea, the floor is yours. The first step in your skincare routine should be cleansing para mawala tanan dirt and impurities from the surface of your skin. And maskin unsay imong skin type, moisturizing should be a non-negotiable part of prepping your skin for makeup application. Primer can help create a smooth base for your makeup application as well as help extend the wear of your foundation, concealer, and more. After primer, you're officially prepped for makeup application. Pag-abot sa foundation, finding the perfect shade for your skin is priority number 1. The right shade of your foundation can make all the difference, so be sure to choose a formula that suits your specific needs. Next, apply concealer under your eyes and over any blemishes.
Foundation does a good job of covering up, but concealer can target any stubborn imperfections and make them nearly non-existent. Apply the blush to the apples of your cheeks. This will help you give a pop of color to the cheeks and vibrancy to your complexion. It's time to add dimension by chiseling out your cheekbones and jawlines with some contour. Sculpt and define your eyebrows. Kilay is life! Add color to your lids. Eyeshadow can add interest to your makeup look. Whether you opt for neutral shades or go bold with colorful hues, the right highlighter adds a bit of glam and glow to every makeup look. Whether you're opting for a more natural look or want something bold and beautiful. Once you finish all the above steps, choose your lipstick. Take some product onto a lip brush and apply it evenly all over your lips. And dili limtan kung gusto kang magdugay ang makeup without greasing, creasing, or shine, it's important to invest in a quality setting solution. Thank you very much, Ma'am Bea, sa imuhang oras nga gihatag dinhi sa atuang programa sa At Home with GMA Regional TV. Og sigurado ko nga daghan og natun-an ug ma-apply ang ato mga kapuso nga naglantaw kanato karong buntaga. Thank you. Say pinaagi lang sa mga butang nga makita sa palibot, apan kaya-kaya na buhatong bongga sa photos ni Kenzie Ponce. Alang niya, aron nga mupatok ang imong mga photos. Dili kinahanglang mahal, sanglit creativity lang gayud ang kinahanglan. Chokes na! Samtang Jill, aksidente lamang kuno nga nadiskubre ni Criza Jubea Akdal ang iyahang talento sa pag-makeup. Apan diyang nakasugod na siya niini, wala na niya kinigi undangan. Dako sab ang iyang kalipay, labi pa kung ma-achieve niya ang dream look sa iyahang mga kliyente. Well, samtang say usa sa mga na-miss ni kapuso actor Jake Vargas ang mga mall shows og personal nga makita ang init nga suporta sa ato mga kapusong Mindanawan. Busa mga kapuso, ato pa siyang suportahan sa upcoming GMA Advocacy nga Ang Dalawang Ikaw. Mga kapuso, unta na inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni John Bon Jovi nga nothing is as important as passion. No matter what you want to do in life, be passionate. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See y'all tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa Pilipino.